Praise. Atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa libro sa Efeso, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 10. Naguluhan kini o gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga mao'y nagmando sa mga tawo nga misubil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila, nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligot-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Dios. Ug karon nato isunod ang testimony nga nasayod gyud ta nga naagyo tay tagsa-tagsa ka daugan sa atong kinabuhi. Ug ako kining ihatag sa ni Sis Flor alang sa iyang kadaugan. Ug atong tagaang Praise. May buntag sa tanan, no? This is my first time nga mo share sa akong kadaugan. So, ako na lang siyang gisulat para di ko malimot. Bubo naman eh. So, ani ni siya, na ako'y magulang gani nga, sama na to nga nag-alagad sa buhay nga Diyos. Sa una, danihon jud ko anak niya nga, mana siyang, day, simba kay, lahira ba ning mga lagad tas Ginoo. Manam ko nga, okay te, niya. Tawad ato, simba me. Unya, inigwali gani kay, dili ko kasabot ay, kanang dili ko maminaw, niya, blanco akong huna-huna, nakaingon ko nga, sunod din ako musimba ay kay batia din ilang kuan oy simbahan na ako nga bati kay ba kay boring kaayo nya taas kaayo kanang dugay gani mahuman unya nana mo gud siya nga padayon lang gyud day kay lahi ra ba gyud nya ko nga okay te nya sige ra kog ingon nga unya nati mana ra ko niya ba nga sige ra gyud kog against niya nga dili lagi unta ko nya di man ko kabalibad usahay kay ug siya nay maingon nya mahadlok mo po kung balibad ba kay isog ka ay to usahay ana nya actually daghan na jud kong kanang naagian nga pastor sa una unya wala man koy nasabtan ato kanang the way sila muwali gani kay ig magbasa sila Bible kay lahi ra may ilang pasabot man ako nga ngi naunsa dayto daghan gid kog kuan ba kanang makasulti sa una nga ay dili na jud ko ganahan as in dili nya apan si Pastor Gideon na gani ni wali ba kay dali ra kay kong nakasabot kanang makaingon ko nga nagpanugdungog man siguro ni siya nako pasensya na pastor ha kanang the way siya muwali gani kay igo jud kay ko ba makaana gyud ko nga mao jud tinuod na
Mao to, pag uli na ko sa balay, wala jud nawala sa kung huna-huna ang giwali ni pastor. Nya katong time pag Thanksgiving o pag Sunday ato igo kay kuswali. Nana ko nga sunod Domingo mo simba na day ko kay nindot kayo ang wali ni pastor. Unya wala man gid to nawala sa kung huna ba. Moto nana ko nga naglibog na ka ato nya nana ko nga Lord tigai kog sign Lord nga kanang mo padayon ba ko sa akong pag-alagad nimo Lord kay naglibog naman gud ko og asa ko moto sa Catholic ba or sa buhay nga Dios nya moto pagkagabi na gidamgo dayon ko og end of the world so moto nakulbaan kog maayo ato lain na lagi sa kong damgo kay kuan kuno kusog kay kayong hangin unya nang kusog kayong ulan nangalupad na daw ang atop nya ako daw gikuha unya gibaatan og balik nya nilupad ra man gyapon nya pagtanaw nako sa akong magulang siya kay murag wala na ratol kanang kalma gid siya as in kalma then giingnan ko niya nga day ingana gid na ang imong feeling kung di ka mangalagad sa Dios nya ni ana siya nga na hapit na ra ba ang time mubalik na gyud si Jesus nana siya then nana ko nga mo ba na gahuna ko to mo to ni ampo ko nana ko nga Lord anang pasaylo ako Lord kung nasayop manggaling kog pagtuo sukad karon Lord mangalagad na ko nimo Lord nya tigay kog kanang panahon Lord nga alagaran ti ka Lord sumoto nakamata ko ato nga time nya kana ganing feeling nga na hitabo gid sa imong lawas ba nga kanang gaana gakurog-kurog kanya ang imong dughan kay dili nakakaginhawa gani nakano ko lalaina day akong damgo no kay kanang na feel pod nako sa akto ba nga dili jud ko kaginhawa ato nga nagdamgo ko pero apan kay maayo man atong buhi nga Dios no iya jud kong gipamata ato nga time mang nakaingon ko nga salamat kay Lord kay gihatagan pa ko nimo og lain nga panahon aron makaalagad nimo Lord. Manang padayon lang jud ta sa atong pagsimba no. Padayon ta sa pagpangalagad sa atong buhay nga Dios. Unya, dako kayo akong pasalamat sa buhing Dios nga na siya'y instrumento nga gipadala ning dapit mao si Pastor Gideon. May buntag ya Pastor. Nga nagwali sa maayong balita nga aduna ko'y nakita sa kabag-uhan bitaw sa akong kinabuhi unya. I hope nga ang akong pamilya magmatngon sa kamatuoran og ilang masabtan aron makaalagad pod sila sa atong buhay nga Dios og diha lamang ang pasidungog og paghimaya ato alang sa atong buhay. Amen. Dalaygon kayo ang Ginoo sa kinabuhi ni Flor. Kay sige siya ingon ito nga nindot gyud kuno nga muwali si pastor. Kung nagpasalamat kita sa Ginoo nga gipadala si pastor ining dapita kay nagtudlo sa kamatuoran og sa balaang kasulatan diha sa atong buhi nga Dios. Og ato kini isunod ang halad awit sa Tamayos family. Check. May buntag ka natong tanan na amin sa inyong atubangan alang sa paghalad awit sa atong buhi nga Dios. Ang uluhan sa akong pagkakantahon hangtod may kinabuhi.
pahimutan. Mga pag-antos Ning kinabuhi imong gipasan, alang ka nako sa kaugawan, imong gihidloan kinabuhi ko karon, nahugasan sa habilin mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatubong sa gugma mo. Kakusog ngayon pasidunggan ka Hatod may
salamat sa atong buhi nga Dios. Amen. Dalagon kayo ang kinabuhi sa Tamayos family. O karon ato isunod ang paminaw sa pulong sa mensahe sa Ginoo. Ako kining ihatag sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Atong pakpakan ng Ginoo sa iyang kinabuhi. Akong gihangyo ang matag-usa sa pagpanindog. Atong ablihan ang balaang kasulatan diha sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 14. Hangtod sa versikulo 16. Ang konteksto ni ining maong kapitulo mao ni ang gisulat ni Apostol Pedro, nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Sa 14 nag-ingon, busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo ni ining ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo, nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios, ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod ni ini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat, apan may mga butanga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa uban. Ubang bahin sa kasulatan og sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya kami o Dios aron sa pagpamati sa imo mga pulong. Niya kami aron sa pagdawat sa imo mga mensahe o pagkat-on sa imo mga pagtulunan. Amahan namong gipangayo kanimo nga imong panalanginan ang among kasing-kasing, ang among nauna, ang matausan namong kakinabuhi samtang mamati kami kanimo. Pinaagi sa balang espiritu mahan, malaumon kami, magmalampuson, madaugon kami, nga amo gayong makatunan ang imong mga pamaagi, ang imong mga mensahe, nga mayan magdala ka namo diha sa imong mga saad. Salamat amahan sa imong pagtabang, ug paggiya kanamo ug pagpanalangin sa matagusa. Kanamo nga niya karon ug sa tanan nga makabati sa imong mga pulong, tanan nga mga tao nga makabati, makapaminaw sa imong mga mensahe, moabot ngadto kanila ang panalangin. We declare blessing sa matagusa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Ato pagpakan ng Dios mga kaigsunan alang sa matagusa nato kakinabuhi, kini mao mga mensahe naghisgot ni sa saad sa Ginoo. O naghisgot ni sa gitawag dakong kaluwasan nga giandam sa Dios alang sa matagusa, not only in by group but also but individual. Ang kaluwasan mga kaigsunan individual, dili na siya by group nga kon ang usa ka grupo na ay maluwas ang tanang grupo. Not only in by family, individual ang kaluwasan. Ang bana dili makaluwas sa iyang asawa, ang asawa dili makaluwas sa iyang bana, mga ginikanan dili makaluwas sa iyang mga anak, o mga anak dili makaluwas sa ginikanan. Nganuman, ang matag usa gitagaan og kagawasan sa pagdesisyon, sa kinabuhi sa kalibutan. Ikaw ug ako mga kaigsunan gitagaan tag pareho nga panghuna-huna, pareho nga dunay kasing-kasing, pareho nga dunay pagbati. Naatay kalag, naatay espiritu og naatay lawas. Og kini nahimo tang tao nga nagpuyo sa kalibutan. Og kining tulo ka bahin ingon nga kita nga tao sa kalibutan nagkinahanglan ni sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios gikinahanglan nga imong masabtan kay kung dili nimo ni masabtan, mahimo nga ang imong nakatunan nga dili mao gikan sa Ginoo magdala na nimo ngadto sa kalaglagan. Mao nay giingon ni Apostol Pedro mga kaigsunan nga ang mga sulat ni Apostol Pablo dunay sayon nga sabton, duna poy lisod nga sabton kay sa pagsulat ni ini ginamit niya ang kaalam nga gikan sa Dios o ginatuis kini sa mga tao nga nagpakamaalamon nga nagpuyo sa kalibutan apan ang ilahang ang nahitabo matud pa ni Apostol Pedro maoy nagtukmod ngadto kanila nga mibalhin sila sa sayop nga mga pagtulunan imbis mutuo sa balang kasulatan didto na noon mituo sa dili pulong sa Dios.
Daghan kay mga tao, mga kaigsunan, siguro usa ka nga moingon nga nakay pagtuo. Pero siguruha nga ang imong pagtuo gikan sa Dios. Unsaon nato pagkasiguro nga ang atong pagtuo gikan sa Dios kon ang atong nakatunan dili bala ang kasulatan. Wala nay lain nga mga mensahe o wala nay lain nga mga butang sa kalibutan diin gisulat ang pulong sa Dios, ang Biblia lamang. Amen ba? Munang ikaw ako gidasig kanunay sa pagtuon sa Biblia. O gidasig ko sa Ginoo mga kaigsunan sa pagtudlo kaninyo aron sa ingon nga kamo dunay po ikatudlo ngadto sa uban. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan sa akong kinabuhi mga kaigsunan dunay mga panahon nga maluya akong lawas pero ang akong kalag naa kanunay ang kadasig. Sometimes mga kaigsunan mobati ko og kaguol tungod sa gitawag pisikal nga kanabitang kondisyon. Pila ka mga adlaw na nga wala ko ka-live, pila na siguro mga usa ka semana kapin ako ka-live nga focus lang ko sa ako ang pahulay. Unya wala ko mo kuan kayong init kay pila ka gabi nga grabe ka uhaw gud kaayo unya anglay grabe ka kapoy. Unya akong ipamalandungan unsay hinungdan nganong inani ang ako ang lawas. Unya nagampo ko sa Ginoo nga kanang giyahan ko niya kung unsay ang angay na akong buhaton. Kaganiyang buntag mga kaigsunan, kapila naman yung kagabi nga anglay, unya uhaw, unya kapoy, kaya kong lawas. Samtang na malandong ko, o nangamuyo ko sa Ginoo nga Lord, giyahe ko, tudloi ko. Ako ang gisuwayan og inom og tubig, kanang tubig, unya akong gisugulan og kalamay, dahil akong gisugulan og asin. Pag inom na ko mga kaigsunan, nakahurot ko, permiro us kabaso, daw kabaso, nawa ang akong kauhaw, unya nawa ang ako ang pangangalay. Akong gi-search, dehydrate di ay ang akong lawas, na dehydrate di ay katong nagpile kog mga bato nga grabe ka init. Muna nga akong ipasalamatan ng Dios gikan sa atong pagsugod karon hangtod niining taknaa gitagaan ko sa Ginoo kusog aron sa pag-explain o pag-deliver sa mga tin-aw nga mga mensahe nga gikan sa Dios, butang nga maoy gikinahanglan nimo sa imong pagsimba ug pagpamati karon. Og ako kang idasig sa pagseryoso gayud sa pagpamati og dili lang kanatong tanan nga dinhi kundi sa tanan nga mga taong makabati even sa social media og sa tanang mga tawo makadungog sa mga mensahe sa Dios. Kay ang akong isulti dili gikan ako og dili gikan sa tao og dili gikan sa kalibutan kundi dili gikan sa balaang kasulatan. Amen ba? Ang konteksto sa sulat ni Apostol Pedro, mga kaigsunan, sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, imog yun ang makitaan sa unahan nga ang pagbalik sa Ginoo. Nagsaad ang Ginoo nga mubalik siya. Og wala na taylain nga angay pangandaman, angay pabuton, inay mong tapad ayaw paghinuktok. Aron dili ka mahinuktok, ayaw hunaa katong mga kabugaton. Munang usahay ang uban nga mga MC o mga kanang presider moingon nga moadto na tas pinaka-importanteng bahin sa ato ang pagsimba mao ang pagpamati sa pulong sa Dios ug akong gihangyo gidasig ang tanan sa paghiklin sa langyaw nga panghunahuna. Kanang langyaw nga panghunahuna nagpasabot na kanang suroy-suroy nimong panghunahuna. Muna nga, ayaw usa ihatag ang imong nahuna sa imong balay, imong pamilya. Ihatag imong nahuna. Nindot ni kay gikan dire, gikan dire. Okay lang, no? Salamat kayo. So, sa kaganina mga kaigsunan, gibasa sa atong igsuon, kisa ito ikabasa? Si Sister Chare, no? Dito iyang gibasa sa kanang Episo Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa versikulo 10. Ang gipakita ni Apostol Pablo, kaniadto patay ta. Kanang word patay, dili kalihok. Bisag unsa pay mensahe sa Dios, pagpatay ka, di ka ka-response, patay ka eh. Ingon si Apostol Pablo, ato sang tagaan og pagtagad, no? Kay diha kasagaran natuis ang mensahe. Diha na nalusi, kanang natwist, kanang natuis ang mensahe tungod sa mga
mga panghuna-huna sa tao nga nagtuo sila nga maalamon kay sa Biblia. Maalamon sila kay sa mga apostoles. Gani adunay mga magwawali karon nga kuan pa sila kanang mi sulti pa sila nga dunay mga sayop nga mga sulat diha sa Biblia. Dunay mga sayop nga eksplanasyon matud pa sa ubang magwawali para ragyod ilang patuhon ang ilang kaugalingon ug ang mga tawo nga mamati nila nga okay ra lagi magbisyo ka, malangit ra gyapon ka. Kay ang kaluwasan dili kuno imong trabaho kun dili trabaho sa Ginoo. So ato nang klarohon ang kaluwasan. Kay diha man kasagaran mga kaigsunan gibaliktad, gituis. Unsa man ang gituis? Kanang gibali. Unsa pa gyud nga lain nga mga term? Kamo kuno unsa nang pulong gituis? Ha? Giusisa? Amurag dili siguro. Kanang gituis, kanang gibaliktad ba? Gitwist, kanang gisayop nila. Oh, ang ilaha mo'y sakto. Diha sa Episo Kapitulo 2, ingon dinhi sa 1, kaniadto kamong tanan patay tungod sa pagkadautan o pagkamakasala. O niya, ang gipakita ni Apostol Pablo nga ebidensya nga ikaw ug ako kitang tanan nahimong patay tungod kay una ang ebidensya gisunod nato ang dautan, ang pagkinabuhi nga kalibutanon o ang mga pangulo sa kagamhanan nga diha sa kawanangan, espiritu nga nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Buti pasabot, ang atong kinabuhi kanunay ni supil sa Dios. Kung ang usa ka tawo mo angkon nga dunay sa pagtuo sa Dios apan ang iyang mga binuhatan, ang iyang mga kanabitang kinabuhi kanunay supak atubangan sa Dios, patay gyapon atubangan sa Dios. Ug maunay gipakita ni Apostol Pablo sa maong mensahe. Ug matud pa sunod kanang giingon dinhi sa bersikulo 3. Sunod nga mga ilanan nga gipakita ni Apostol Pablo kaniadto kitang tanan nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon. Unya og pangandoy sa atong lawas ug una busa tungod sa atong tawhanong kinaiya gikaligot-kutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. So nahimo tang sama sa tanang katawhan nga misupil sa Dios tungod kay kaniadto patay kita ug ang ebidensya nga patay kita tubangan sa Dios gisunod nato ang mga daotang mga tao kaniadto. Di ba kaniadto mga kaigsunan kung tabagan kag dautan murag mubuhat kag dautan. Tinuod na. Pero kung ikaw karon tambagan kag dautan dili na ka maminaw sa tambag sa dautan nganuman. Nagpamatuod nga buhi na ang imuhang pagtuo atubangan sa Dios. Kini mahitabo sa panahon nga sulayan ka. Kabalo ko nga kabalo na ka nga muila unsay tambag sa dautan ug unsa poy mensahe o pulong sa dili dautan. Amen ba? Tungod na sa tabang sa Dios nga nagtuon tas balaang kasulatan. Kabalo na ta mo ila unsay mensahe sa dautan ug unsay mensahe o mga pulong nga dili dautan. Unya sa panahon nga ikaw sulayan, diha nimo mamatikdan nga na dili nakapatay atubangan sa Dios kay dili naman nimo dawaton ug entertainon ang tambag sa dautan. Like example, kung ikaw usa ka lalaki, minyo, usa ka babae, minyo, unya ingnon ka sa imong barkada, layo o wala imong asawa, pangitag lain, unya minyo ka. Tambag na siya nga maayo, tambag na siya nga dautan. Yes, tambag na siya nga dautan. Usa na siya kamata nga mga pagsulay nga gikinahanglan nimong utingkayon sa imong kaugalingon kung asa gyud ta namati. Namati bata sa tawhanon nga kailibgon o sa tawhanon natong panghunahuna o sa tawhanon natong kinaiya. Kay kung kita mamati sa tawhanon nga kinaiya o tawhanong panghunahuna, tawhanon natong kaugalingon, patay gyapon kita tubangan sa Dios. Amen ba? Mao na nga kinahanglan kaantigog kang mubarog sa kamaturan. Like example, nagnegosyo ka. Nya giingnan ka sa imong kaila, imong amigo, giingnan ka, Brad, panikas aron makaginansya ka.
Kabalo ka nga sala ang pagpanikas. Nya do na po'y mga magwawali maingon, okay ra na, grasya ra ang kaluwasan. Ikaw nga namati, nga nagbasag Biblia, kung naa kay relasyon sa Dios, dili gyud ka maminaw sa mga tao nga mohatod kanimo og mensahe nga dili makapalipay sa Dios. Amen ba? Sunod, siguro usa ka estudyante. O niya, moraman og gamay imong grado. Imong ilisan ang imong grado. Butangan imong dakong grado. Pangusbon nimo tong mga sayop nga answer para mo dako gyud imong grado. Nangawat kag grado. Okay ra sa mga bata nga wa kayo pay desisyon, pero kung ikaw dalaga ulitaw kun dunay prinsipyo, ayaw na buhata. Kay ini nimong panarbaho katong imuhang pagpanglimbong anihon ra sad nimo. Mao nang daghan kayong mga tao nga nakapasar, nakagraduate, pag pang-apply way tarong trabaho. Nganuman nakapasar sila sa limbong nilang buhat. Nasabtan? Mao nang kinahanglan tang mubarog nga magkinabuhing maayo at ubangan sa Dios. Now, diha ta patay at ubangan sa Dios. Una, ingon si Apostol Pablo, gisunod ninyo ang mga tao nga nagmando sa dautan. Gisunod ninyo inyong kaugalingon ug nagkinabuhi kamo sumala sa tawhanon ninyong kinaiya. Apan nahiusa na ka. Giluwas na ka. O niya, diha sa kaluwasan nga gihimo sa Ginoo, maunay gihatagan og pagtagad ni Apostol Pablo nga niingon siya nga maunay gitagaan ni og pagtagad ni Apostol Pedro nga miingon siya, adunay sulat si Apostol Pablo nga sayon sabton, aduna poy mga sulat si Apostol Pablo nga lisod sabton, pero gituis kini. Giun sa pagtuis, inani ni siya mahitungod sa kaluwasan. Og mauni magsugilon og magtug-an ka nato aron dili ka matingala ngadung daghang kay mga magtotoo pero dili pareho sila og prinsipyo. Daghang mga Kristohanon, yes, daghan kay mga Kristohanon nga atong masugatan mahimamat nato sa atong kinabuhi kung asa ta. Daghang mo ingong Kristohanon day ka, Kristohanon pug ko. Pero nganong dili man ta parehog prinsipyo. Adunay mga Kristohanon dili mo dawat og joyful. Ilaha sulim ra gyud pinatugsoy. Pero kita nagdaig ta sa Dios nga dunay mga saba, dunay mga instrument. Tungod kay gidawat nato ang gisulti diha sa Biblia, dayga ang Dios uban ang pagpakpak. Salmo 47:1. Dayga ang Dios uban ang pagsayaw. Salmo 150 versikulo 5. Dayga ang Dios uban ang kalipay, dili kay kaguol. Daghan karong mga tao nga nagtuog Dios pero mo simbara kung naay kaguol. Labi na kung naay mamatay. Kay kaguol man na. Musimbag bunyag, musimba og kasal, musimba og lubong. Sa tibuok kinabuhi, katulora nga miisod og simbahan. Nganuman, ang kaluwasan, dili pinaagis bala ang kasulatan, pinaagis bayranan. Kisay nang kasabot diha. Kasabot mo? Nga daghang mga tao nga nagtuog Dios, pero ang pamaagi sa kaluwasan dili pinaagis bala ang kasulatan kun dili sa bayranan. Unsa man imo special ordinary. Maluwas ang imong lolo. Hala, special, sigurado. Nga pila ka kwarta ang gikinahanglan. Now, diri sa Efeso kapitulo 8 Kapitulo 2, versikulo 8, dinhi kasagaran gituis. Munang tanang mga Kristohanon ng imong lantaon, lahi-lahi og prinsipyo. Nganuman, lahi-lahi sila og kuan kanang response sa mensahe. Lahi-lahi sila response. Speaking response, kanang tubag, action. Ingon dinhi, sa versikulo 8, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo. Okay. Pinaagi sa pagtuo na luwas kamo. Tungod sa grasya sa Dios. Pagtuo, ang tanong yung pagtuo. Kini mo'y pagtuo. Kani mo'y pagtuo. Palihog ko ana. Kani mo'y ako ang gimiksan og kuan. Kanang para wa dehydrates. Kani mo'y pagtuo. Okay, pinaagi sa pagtuo na luwas ta. Unya, wala gi period ang mensahe.
na ay sumpay. Ingon dinhi, pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya. Kanimoy grasya. Ibutang na to ha. Kanimoy grasya. Kanimoy pagtuo. Tungod aning grasya o kini dili gikan sa tao, gikan sa Dios. Tungod sa grasya sa Dios. Okay. Timani ha. Kinahanglan dili mo malipat ani. Kay kung malipat mo, di mo kabarog sa panahon nga atakihon mo sa sayop nga mga pagtulunan. Unsay sayop nga pagtulunan inani ni? Bisag magbisyo ka, luwas ra gyapon ka kay ang kaluwasan dili ato trabaho ni Lord. Okay? Inani ni. Pinaagi sa pagtuo na luwas ka tungod sa grasya. Tungod ani sa grasya sa Dios. Ingon dito, dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Dili inyong buhat. Tungod ningon siya niini, dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Ang pangutana, unsa ang gasa sa Dios diha? Kung imo na siyang i-general, tanan nga mga butang ug bisan aning duha gikan sa Dios. Gasa na tanan sa Dios. Pero dili na maoy gustong masabtan sa Dios imong kinabuhi. Una, daghan nga na mga tao nga nagwali, ibin gani akong estudyante nga pulis, sige sagwali mahitungod ining grace. Daghan kay mga tao kung mga pastor nga mo kuan niya mo debate. Unya masubo ko kay mga pastor magdebate, sa iya ra pong isika pastor kay matud pa sa ubang nga eksplanasyon nga kining pagtuo o kining grasya maura. Diha sila nasayop nga ang grasya ug ang pagtuo nahimong usa. Hello. Kinahanglan makasabot ka. Inay mong tapad, kinahanglan makasabot ka ani. Muna nga pagtan-aw gyud, ayaw sige scroll. Ayaw sa scroll, kay sige kag scroll, di ka katon. Alang sa uban, ang pagtuo ug ang grasya usa. Pareho ra. Alang nimo, pareho ra ba ang grasya ug ang pagtuo? Inani ni siya. Kining grasya naa ni Kristo. Pero kining pagtuo dapat naa nimo. Kanus aman mo abot ang pagtuo sa imong kinabuhi. Muabot ang pagtuo sa imong kinabuhi kung maminaw kas mensahe ni Lord. Maunang ni sulat si Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17, ang pagtuo miabot pinaagi sa pagpamati o ang gipamati, ang gipaminaw mensahe ni Lord. Pwede ba nimo nang basahon? So ang pamaagi, aron mo abot ang pagtuo, nga maoy magluwas kanimo, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong ni Lord. Unsaon nimo pagkasiguro nga pulong ni Lord ang imong gipamati kung dili ka maminaw diha sa Biblia? Hinumdumi sa ako nang gikaingon kaganina, wala nay laing butang nga gisulatan sa pulong sa Dios. Wala nay laing libro, Biblia lamang. Ang tanan mo Biblia. Pero subo kayo, daghang mga Kristohanon nagtuo sigig pangayog panalangin, pero ang mga buhat kanunay makaangin. Nganuman, wala nila dawata ang mensahe sa Biblia. Munang dili pa ulahi ang tanan, ikaw ug ako gidasig sa Ginoo sa pagtuki niini samtang doon na pay panahon. Amen. Unsa gani ang pagtuon nagagikan sa pagpamati ug ang gipamati mensahe ni Jesus. Unya ngano niingon man siyang tungod pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod anang grasya. Hello. Naa kay pagtuo mga igsoon, dapat ning tuo ka sa grasya. Mutuo ka sa Dios pero wala ka mosunod,
sa grasya nga naa kang Kristo Jesus. Unsa man din ang grasya? Alang sa uban mga kaigsunan, kanang grasya mga igsuon, kanang dili nimo haguan. Hello, grasya. Kanang wala ra kay buhaton ba kay grasya. Moabot gani ng kanon ug dili nimo lungagon, di gyud ka mabusog. Tama ba? Sabtan? Yes, kanang pagkaon, kanang kanon bugas. Kanang bugas mga kaigsunan, grasya na siya kung imong tanawon that is a blessing. Niabot lang nimo. Pero di po ka makabugas o di po ka mo trabaho. Inani ni siya. Gihatag sa Ginoo ang mga pamaagi, pero naa nimo ang trabaho. Naunsa man di ay buot ipasabot sa kamatayon ni Jesus dito sa cross. Nga niingon dito, giluwas kamo sa iyang kamatayon, ang gibuot gipasabot inani ni. Ikaw ug ako, kitang tanan, do na tay sala. Amen ba? Sa Roma, Kapitulo 3, 23, walay tao nga wala makasala. O kanang salaa, magdala ng kamatayon sa tao. Okay. Wala na'y pamaagi nga maluwas tagikan anang salaa, kundili ang kamatayon ni Jesus. Og maunay grasya nga buot ipasabot nga dapat mutuo ta sa grasya nga nakang Kristo. Munang niingon siya, naa kay gani pagtuo, dapat tua sa grasya. Dili tuas disgrasya. Unsa man ang disgrasya? Kanang mga pamaagi mga pagtulunan nga wala nas Biblia, disgrasya gyud ka. Amen. Kay daghan kaayong mga pagtulunan nga wala na sa Biblia nga imo makit-an sa kalibutan. Sama ng kaluwasan, maluwasan. Malamig ka kung sige ka. Wala na nas Biblia. O dili na pamaagi sa Dios, pamaagi na nas tao. Unsa pa? Sagdi lang, Brad, magbisyo ka karon. Ala, pag-enjoy lang. Inig kamatay nimo, at least na kay pagtuo. Maluwas ka na, malangit ka na. Uy, dili na mo'y makalangit nimo. Kung gusto kang malangit, mauni ang trabahoa sa imong kinabuhi. Inay mong tapad kung gusto kang malingit, maunay trabaho sa imong kinabuhi. Kanang giwali ni Pedro. Balikan nato si Pedro. Diha sa Pedro Kapitulo 3, ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 14. Busa, mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo, ni anang adlawa, unsa man ang adlawa? Unsa man ang buti pasabot? Anang adlawa, ni anang adlawa. Ang buti pasabot kanang pagbalik ni Jesus, kanang pag-abot ni Jesus. Unsa gani ang panghitabo sa pag-abot ni Jesus? Ang pag-abot ni Jesus, dunay pag-uyog sa tibok kalibutan. Nga matud pa sa diskusyon ni Jesus nga gisulat ni Apostol Lucas, nga grabing pag-uyog. Unya tungod sa pag-uyog sa tibok kalibutan, mag-ulbo gani ang mga balod ug ang mga tao makuyapan tungod sa pagpaabot nila kung malisang sila nga maguna-una kung unsay mahitabo sa kalibutan. Apan ang tao nga tinuod nga nakabatok kaluwasan niining maong grasya, ingon siya diha, tindog kamo ug barog kay duol na kayo ang kaluwasan. Okay? Now, muna ikiingon din busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw. The word nagpaabot, trabaho na nato. Ang pagpaabot mga kaigsunan, nagkinahanglan siya og pailob. Like example, asa man nato gamiton example kining pulong paabot. Usa ka lalaki, na say hinigugma nga nag-eskwela. Unya ingon ang babae, paabot lang, makahuman ko og eskwela, dayon mo trabaho kog duha ka tuig, magminyo ta. Unsa may iyang gikinahanglan? Trust. Kinahanglan na say pagsalig nga ang gisult na nadunggan niya mga pulong, iyag yun ang saligan. Hello? Amen? Sa muna nga, ingon sa dinipusa, samtang nga nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo, nga mahimo kamong putli. Sa laing bahin, ingon sa dini mahimo kamong putli. The word mahimong putli,
nagpakita si Apostol Pablo nga sa atong kinabuhi, kinahanglan trabahoon na to ang pagpabiling putli. Wala magpasabot nga ikaw ug ako dili ta putli. Nganuman, namatay na si Jesus dito sa cross ug ikaw ug ako nahinluan ng gikan sala. Nganong kinahanglan man tang maningkamot nga ingon siya dinhi. Ang gigamit ni Apostol Pedro, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli. Mahimo kamong putli. Pwede siya sa ubang nga mga translation, magpabiling putli. Okay? But ipasabot, gipakita ni Apostol Pedro nga adlaw-adlaw na tong trabahoon, kining giingon niya, paningkamot. Ang tanan may yung paningkamot. Paningkamot nga mahimo kamong putli. Now, sa imuhang pagtuo, unsa ang mga pamaagi nga gibilin sa Dios nga atong makaplagan sa Biblia aron magpabilin tang putli sa Dios. Bebe, kamo kunoy pasultihon. Sa inyong pangunauna, sa inyong kasing-kasing, unsay mga pamaagi sa Dios aron magpabilin kang putli kay ingon diha paningkamuti nga mahimo kamong putli. Unya ingon pag siya nga dili masaway sa Dios. Samtang nagpaabot ka, the word samtang nagpaabot, naa kay pagtuo, naa nimo ang grasya, naa ka ni Jesus Christ. Paningkamot kamo nga mahimong putli. Unsa may mga pamaagi aron magpabilin o magpadayon ang atong kaputli atubangan sa Dios. Si David, doon na tay makit-an sa kinabuhi ni David. Si David sa dihang nakasala, nabati niya nga layo siya sa presensya sa Dios. Ug ang tao nga layo sa presensya sa Dios na ay kalibog ug kanunay naas kasamo. Muni timan pag ikaw nga nangalagad sa Dios, layo gani ka sa presensya sa Dios, dali kang masuko. Ug lami nimo kanang kalagot. Kabantay mo, pag layo gani ka sa presensya sa Dios, mangita din kag bikil. Pero kung duol ka sa presensya sa Dios, bisag biklon ka, di ka masuko. Wala magpasabot nga dili na lang yung ka masuko nga usay na lang nang magpa-api na lang ka. Usay nang magpa-api? Magpadaog-daog na lang ka. No. Ang tao nga layo sa presensya sa Dios, naa kanunay ang kasamo. Bisag ang imong mga kauban malipayon pero ikaw murag magulanon. Tanawa ko na imong tapad. Kung magulanon ganina kulang pa nas presensya sa Ginoo. Tinuod biya na. Unsa may giingon ni David sa Salmo 16:11, ang imong presensya naghatag ka na kog tumang kalipay. Pero before na niabot, nagpatudlo si David. Ingon siya, gitudluan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Unsa man ang dalan nga giskutan diha? That is the word of God. Amen ba? Amen? Nasamtan? So balikan nato mga kaigsunan, ang giingon ni Apostol Pedro, paningkamot kamo pag-ayo unsay mga pamaagi nga atong makita sa kinabuhi ni David. Si David, yes, nakasala. Kanang word nakasala og nagpakasala, dako kay na sa kalahian. It is a big difference. Amen? Amen ba? Imong tapat? Amen. Dako kay nagkalahian ka ng nagpakasala o nakasala. Kanang nakasala ka, nagkinabuhi kang putli, nagkinabuhi kang pulong sa Dios, pero nakalapas ka. Pero kanang nagpakasala ka, ni-against na ka sa mensahe ni Lord. Ni-against na ka sa pangagi sa Biblia. Tama ba? Giingon ang Ginoo, ayaw pagbisyo, mo bisyo ra gyud ka. Muna ina imong tapad, wa na tay bisyo ha. Di na ta mo inom ha. Di na ta mo hubog. Nya daghang mga kuan pa sa kaili, maingon ra ba ang uban nga ay ang gidili sa Biblia pag hubog-hubog man, dili man pag inom-inom. Nanginahanglan man po ni akong lawas pastor og alcohol. Ala pa dayon nilang na kay adto ra na sukmanan sa buton. Tinuod na. Ako nagwalay gyud ko para langit. So unsa may mga pamaagi sa panahon nga makasala ka, makalapas ka. Unsay mga pamaagi? Timan
aron maputli ka, si David nagpakitag ehemplo, example. Salmos 51, murag na ana sa 51, versikulo 10. Ingon si David, Lord, putli akong kasing-kasing. Hatagi akong bag-og masinugtanong espiritu. Diha gipakita ni David, sa panahon nga mubati gani kag kaloya, kauga, nga dili nimo mabati ang presensya ni Lord, kanang dali kang masuko, sa puton ka, murag wa kay kalipay, that is a sign nga wala na nimo ang presensya sa Dios. Buhata day na, pakigsulti dayon niya. Amen? Lord, pasaylo ako. Unya, nangayo kag pasaylo, paningkamuti pod nga dili na nimo mabuhat ang sala nga diin ka nangayog pasaylo. Amen? Amen. Sa muna, giingon niya paningkamuti, munang muduol gyud ta sa Dios. Muduol gyud ta sa pagsimba. Bisan kung dunay mga panahon nga naay mga pagsulay ang imong kinabuhi, kay naa maging mga pagsulay ang atong kinabuhi. Amen ba? Dili aron mahimong alao ta, kundi dili aron mabulahan ta. Hello? Okay. Balikan na to ang pamaagi sa kaluwasan. Kining pagtuo, maoy nakaluwas na to, tungod aning grasya. Dapat mutuo ta, ang atong pagtuo, gamito na to, diha sa grasya. Ang grasya, dunay pagtulunan. Amen? Gadahom ang ubang mga tao nga ang grasya, walay rules and regulation. Grabe noon ang rules, ikumpara sa balaod. The Old Testament and New Testament is a big difference. Speaking about rules and regulation sa mga lagda. Si Jesus, grabe ka-stricto kaysa balaod. Kung nagpabiling ka ni Jesus Christ, dapat nagkinabuhi ka sa pagtulunan ni Jesus Christ. That is a grace. Kung muingon ka nga nagtuo ka nga nagdawat ka ni Jesus Christ, pero wala nimo masabti king grasya, wala ka makinabuhi diya sa grasya, patay ang imong pagtuo. Mao na nga ingon si Santiago, nagtuo ka pero wa ka mabag-o, nagtuo ka, nagsigir ka po kag bisyo, pakit-unti ka sa akong pagtuo nga dunay buhat. Inani ni siya. Kung tinuod kang nagtuo sa Dios, tungod aning grasya, nakakaton ka. Ini mong tapad, nakakaton ka. Nakakaton ka sa pagpaningkamot nga magpabiling putli, nga dili masaway atubangan sa Dios. Maningkamot nga magkaton o magkinabuhing mapailubon atubangan sa Dios. Kay ang grasya, dunay pagtulunan. Last nga versikulo. Sa libro ni Pablo sa Tito. Tito, Kapitulo 2. Tito, Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 13. Gipadayag sa Dios ang iyang grasya. Amen ba? Nabata? Alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan o kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhing mapinugnanon sa kaugalingon, matarong Dios nun. Kinahanglan ingon ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inigpadayag sa himaya sa atong gamhanan nga Dios o mangluluwas nga si Jesucristo. Klaro ba? Kung naay mga doktrina, teaching sa ubang mga tao nga moangkong Kristohanon, apan wala katudloi nga mubiya sa dautan, na puno hinuon kag dautan, na puno kas bisyo, maunay giingon ni Apostol Pedro, gituis nila. Amen? Kung tinuod nga na kay pagtuo, pagkinabuhing balaan o pagkinabuhing matarong o pagkinabuhing putli, dapat makitaan sa Dios samtang nagulat ka niya. Muna niingon, ang maong grasya nagtudlo ka nato sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Amen ba? Dautan nga mga pulong, dautan nga mga pagbati, dautan nga mga kinaiya, dautan nga mga binuhatan, ato ng talikdan. Amen ba? Katong mga hiwi, katong mga
pagpanikas, pagpanglimbong, ayaw na tao buhata. Wala na pa manglimbong? Ha? Kay kung nanglimbong ka, giunay ra nimog ilad imong kaugalingon. Lalaki ka, niya mga bit. Babae ka, niya mga lalaki. O niya mayroon kang grasya ra ang kaluwasan. Ang tinuod nga na ay grasya, di na ka madaog sa daotang binuhatan. Muna niingon, ang maong grasya nagtudlo, o diha na mest ang mga tao nga nagtudlo o dili maayo. Nga magdala kanila nga tos kalaglagan. Munang, ayaw katingala, nga nung doon ay mga pastor o mga magwawali, nga sige bisyo. Kaya ang ilang prinsipyo, dili gitudlo ni Lord. Amen? Munang mintras, panahon pa, karon, napay chance, buhi pa ta. Kita ang tanan nga niya karon. Dili na to ikupitin sa atong kaugalingon ngadto nila. Atong buhaton mao ni. Maningkamo ta nga atong ikinabuhi ang naas Biblia. Ug mga itagpasaylo ni Lord. Lord, pasaylo ako. Unsa may akong sala sa akong bana, sa akong asawa, sa akong mga anak, sa akong isikatawo, o sa akong trabaho, negosyo, pasaylo ako. Ug tabangi ko nga magpabiling putli diha sa imong tubangan. Kaya ang akong kasing-kasing walay laing gitinguha og gipangandoy ang imong pagbalik nga imong kung dadon sa imong gingharian. Amen? Nya ma-enjoy nimo ang imong pagkakristohanon nganuman ma-feel nimo ang iyang presensya. The presence of the Lord muhatag nimo na sa peace, joy. Amen? Munang bisag mag-away pa ang imong mama ug papa, pero ikaw di na ka mabalaka. Nganuman naa naman ka ni Lord. Atong pagpakan ang Ginoo. No? Hallelujah. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Niya ayaw kalimti ang pagpabilin ni Kristo. Mao ang tinuod nga nagpabilin sa grasya. Ug ang tinuod nga tawo nga nagpabilin sa grasya nibiya sa daotang buhat. Amen? Nagkinabuhing Dios nun, nagkinabuhing mapinugnanon sa kaugalingon, matarong balaan nga maunay ikalipay sa Dios samtang nag-alagad da niya. Amahan mo nga Dios, makagagahom, salamat sa imong mga pulong, sa mga minsay nga among nakatunan. Salamat nga imo kaming gitabangan o gigiyahan, o imo kaming tagaag kalampusan, nga sa among nakatunan, amo gayong ikinabuhi, samtang nagpaabot kami sa pagbalik sa among Ginoong Hesus. We declare blessing in Jesus' name. Amen. Okay, amen. Ato pakpakan ng Dios, ug inang gipanalanginan kas Ginoo. Amen. Dalaygon ang Diyos sa pulong sa Ginoo. Ari sabta sa pagkat mahigugmaong halad sa nights and offering. Hatag sa kalipan, liha sa Ginoo. Hatag sa kalipan, liha sa Ginoo. Tayo na ang sa ligtaan, sumay tayong kasing-kasing. Hallelujah. Hatag sa kalipan, liha sa Ginoo. Hatag sa kalipan, liha sa Ginoo. Naigon ta ang Diyos, muhatag kaniya. Sumali payong kasing-kasing. Hallelujah. Kung ihatag ni Pastor Eddie ang pag-ampo sa tithes and offering. Okay, mga barok ta sa patag-usa ka nato.
tithes and offering. Langitong amahan, labing balaan nga Diyos, tagliya sa tanang butang. Lord, salamat Ginoo Lord. Sa paano nga bahin o Diyos, nani akaroon gidasa mo tagsaksa, kasing-kasing na magyatagon o Diyos. Lord God, nasayang ikaw Lord, sa tanang aspito Ginoo, sa among panginabuhi o Diyos, sa panrabaho man o Diyos, sa pagnegosyo, o uban pa, pananog o Diyos, ikaw ang tagliya ang tanang Ginoo Lord. So pasalamaton kami o Diyos, na niya kami nagdala sa mutag-tagsa ka, opere mga tithes, kadagayon ko kasi ang pulong, nadada, ang ikanapulo sa templo, ano na pagkaon dito. Salamat Ginoo, ikaw mag-bless sa tanang aspeto sa among panginabuhian o Diyos. Kining tanan ang gideclare o gipanghayo pinagi sa balahaan yung pangalan o Diyos. Dalaygon ikaw in Jesus name we pray. Amen o amen. Amen. So ato tas pagpanglingkod sa makadyot mga kaigsuonan. So ato tas sa mga announcement karong umaabot Domingo. So ang presider kay si Ses Pamela, dayon ang opening prayer kay si Pastor AD. Okay. Syudad si Pastor. So ato na ihatag ni Brad Serapin ang opening prayer. Unya ang scripture reading kay si Ses Madeline. Ang scripture reading kay si Ate Madeline ang scripture reading. Unya ang testimony kay si Tatay Moses. Iyahaman unta to. Okay na. Iyahaman ta to last niya. Bago pa man siyang naayo niya. Gusto man niya nga dili karat ang tunlan nga mohatag og kadaugan sa Ginoo niya. Siya na gyud ang musaysay sa sunod nung giunsa siya pag atiman pag-ayos atong buhi nga Dios. Nya ang halad awit kay ang Candelarios family. Nya sa gihapon kay ubay-ubay nami ang mga bata pagkagahapon nagkuan mi Bible story. Nya salamat sa Ginoo sa mga ginikanan nga walang sawang suporta sa ilang mga anak nga mahatod diri sa balay sa Ginoo aron matudluan sa Bible story mahitungod sa story nga naa sa Bible. Unya ang mga dugang pahibalo. So salamat kayo no sa mga pahibalo. Dugang pahibalo kato miaging Sabado to, Sabado pagyon. Niari taon ato mga igsuon kay magpractice sa gitara. Nangandoy gyud ko nga dunay makakat-on og gitar para maoy mo back up. Actually kulang pa man siya og strumming. Kulang pa gyud mo palita og usa ka electric pa gyud para maoy strum. Nya diha ta mo tudluan o sa gitara or bass para magpuli-puli na mo og strum or ka ngadto na sa lead. Kamo na mismo ang mo duyog dinhi unya magkrusada na ta. Unay ako ang goal nganong kinahanglan ko nga motudlo ninyo. Unya naatay discipleship training. Ambot kung nakasabot na ba ang uban, sa ko nang gikaingon, mas maayo karong hapon, alas 4. Alas 4 ra, uska ka oras ra man na. Alas 4 ra, uska oras. Dayong, usa ka oras ra gyud na siya, every Sunday. Ayaw lang sa Saturday, kay Saturday. Kung naay mo ari sa Saturday, adto na nako na ta, mo ari mo diri, adto na sa kuan instrument na itudlo. So Sabado naaragyo ko dire. Salamat ko sa Ginoo bisan og Miyerkules to dong. Miyerkules sa gabi ni ari sila nagpractice me. Niya kung naamoy time ra gyud katong ni ari dire sa Bartok kamo to day. Kamo to dong. Kanus amo mo balik. Kay tudloan ta mo dire. Nya naramas dong binji kung may klase pod. Pwede rang magabi Miyerkules pa sa gabi dong. Kanang dili ra ta makadisturb bo sa uban. Ayaw lang kanang humang panyapon, manyapog alas 6 ana ari na mo diri.
Merkoles sa gabi eh. Kaya daghan man po nang magdula diha. So, praktisan ta mo dire. Merkoles. Okay ra mo, Merkoles? Ha, Merkoles sa gabi eh? Sige. Katong mga kuan, mo practice sa mga instrument, palihog ari mo dire Merkoles sa gabi eh. Tudloan ta mo. Klase na to dire. Niya, ako ipaybalo, katong mo lead next Sunday, kinsa ang worship leader, palihog before pa ang Wednesday, na mo line up para amo nang pagian kausa. While nagtudlo ko sa ako ang mga kauban ng mga bag-o. Unya, karong hapon atay discipleship training, unya tanang moapil able pero dili na siya pugsanay. Sa mo join lang mababatanon. Bisan kamo mga batanon dong, balik lang unya mo. Panangin ra mo sa inyong mamag papa. Mga batanon nya lalaking babay. Importante kananggaan nya dili sa ingon katong dili mo apil kuan kanang maulahi no, walay ulahi walay mauna sa pag-alagad, importante nila hutay. Amen. Amen. Nya katong magpakasal palihog hinahinay lang ninyo, wala man ko magdali pero maunay akong pagdasig tabangan ta mo. Nya I hope ikalipay ninyo nga naay mutabang ninyo nga mao ang akong kasing-kasing tinguha gyud nga mutabang ninyo, makasal lagin mo. Importante makasal mo, magamit mo diri sa simbahan. Wala na ilaing pahibalo og ato ta sa pagpanindog, ato ta sa pag-ampo niya. Ayaw lang himo ang kabug-aton ang akong giabli nga trabaho sa pagtudlo o pagkat-on ninyo. Kay maunay pamaagi nga masangkap ug maandam ta sa buluhaton ni Kristo. Ato isa to mga kamot uban sa to mga kigsunan nga nakaron sa nagkalaing mga lugar, ato pasalamatan ng Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa kadaugan o kalampusan og mga panalangin nga mong naangkon, labi na o Dios sa amo ang pagsimba, paghalad sa kinatabukan namong kinabuhi ug sa tanang mga hiyas talento nga among gihalad diha kanimo. Salamat amahan nga imong gidawat sa mga minsay nga among nakatunan. Salamat o Dios imong pagkamaayo. Among nasinatian og nabati nga wala kay hunong nga nag-amuma ug nagatiman ka namo. Sa simana nga imong idugang kanamo, amahan, salamat nga imong nasab kaming bantayan, proteksyonan, panalanginan, ug salamat Lord nga mga panalangin ka usab. Dili lang kanamo nga niya karon usab sa among mga silingan, sa mga barangay opisyal. Salamat Lord, ikaw Dios usab baga panalangin. Sa akong mga kaigsunan nga naa karon sa ilang mga lugar, sa ilang mga dapit, ilang Pinoy-anan trabahoan. Salamat nga imo usab silang panalanginan. Himoa kaming tanan nga matinud-anon kanimo. Kay ang imong mga pulong mahimo mang matinud-anon dire kanamo. Dalaygon ka nga Dios sa mga panalangin kanamong tanan. Among itugyan isalig nga na kanimong kinabuhi. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus. Ug gugma sa Dios Amahan sa pagigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan, mag-aatiman ug mag-uban ka kanamo. Amo usab kang gipasalamatan sa tinapay nga amo karong ambitan. We declare blessing in Jesus name. Amen ug amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. So ayaw kalimot, Merkoles sa alas 6 na anay practice dire. No? Ayaw mo kalimot, Merkoles. Nya karong alas 4 dunay discipleship training o sa ka-oras. Nya i-adjust na to, pwede ra gyud nang mausab. Atong bagong pulis. Bagong pulis. No. Oh. Si Carmen. Ribas? Oh, Ribas. Ato ang bagong pulis. Ribas tulog? Ribas
Selamat. Kuan. Kuan. Ning pandesal with malunggay. Salamat kay Tino. God bless.